Samtang ako nagalakaw sa kabukiran, isutong ko ang kinaiyahan, kakahuyan o ang kabulakan. Ibuhat sa Diyos kining tanan, kayutaan ug ang kadagatan, mga isda ug ang kalanggaman. Kanato sa Diyos kini gitugian, ingon nga mga tiniyalan. Ang Diyos nagtabang sa iyang mga katawhan, kinahanglan kita kasaligan nga mga piniyalan. Ibuhat sa Diyos ang kalibutan o ang pagkapuno niini sa lapi ug ang mga bulawan, kining tanan iyaman. Ang Diyos nagtabang sa iyang mga katawhan, kinahanglan kita kasaligan nga mga piniyalan. Bituon adlaw ug bulan, makita nato sa kawanangan. Kana maoy mga ilhanan sa iyang pagkagamhanan. Ang Diyos nagtabang sa iyang mga katawhan, kinahanglan kita kasaligan nga mga piniyalan. Ang Diyos nagtabang sa iyang mga katawhan, kinahanglan kita kasaligan nga mga piniyalan, nga mga piniyalan, nga mga piniyalan. Igsuon susiha ang imong kaugalingon, niining naghinapos nga panahon. Kay ang kalibutan puno sa kadautan, ug sa dili madugay kini pagahukman. Sa panahon nga gikahimutan, ako imong gipatalinghugan, ug sa adlaw sa kaluwasan, ako imong
kasulatan, basahon sa kinabuhi, basahon sa kamatayon, kini pagabukharon sa adlaw sa paghukom. Sa panahon nga gikahimutan, ako imong gipatalinghugan, ug sa adlaw sa kaluwasan, ako imong gitabangan. Pangitaa si Jehova, samtang hikaplagan pa, samtang basko ka pa, igsuon alagad na, ayaw paglangan-langan, samtang may panahon pa, kaysa kaluwasan, basig masirhan ka. Sa panahon nga gikahimutan, ako imong gipatalinghugan, ug sa adlaw sa kaluwasan, ako imong gitabangan. Ug sa adlaw sa kaluwasan, ako imong gitabangan. Nagpakatao dinhi sa kalibutan, aron sa paghatag ug sanglitanan sa atong kinabuhi ug binuhatan. Kay kita mga tubang sa iyang hukmanan, ang pagtuuta walay kapuslanan, kung kini walay binuhatan. Ang atong mga buhat maoy basihanan, diin kita pagahukman. Ang kinabuhi mo, igsuon kumusta, na malandong ka ba ning panahona? Kung si Jesus mo balik, ikaw andam na ba nga musugat kaniya? Ang pagtuuta walay kapuslanan, kung kini walay binuhatan. Ang atong mga buhat maoy basihanan, diin kita pagahukman. Igsuon susiha ang kaugalingon mo, kung nagpadayon ka ba sa pagtuo. Ang atong binuhatan maayog dautan, kining tanan iyang pagahukman. Ang pagtuuta walay
kapuslanan, kung kiniwalay binuhatan, ang atong mga buhat maoy basihanan, diin kita pagahukman, diin kita pagahukman, diin kita pagahukman. Sa kalibutan, ang tanan may utlanan, dunay katapusan, kay ang tanan lumalabay lang. Bisan kinabuhi ta, dunay katapusan, walay mulungtad, kay ang tanan lumalabay lang. Pusa mangandam ta, kay sa Diyos mga tubang ta, angkon na si Jesus, kay siya lang manluluwas ta. Magandang ta, kay sa Diyos mga tubang ta, angkon na si Jesus, kay siya lang manluluwas ta. Dinhi sa kalibutan, ang tanan may utlanan, tunay katapusan, kay ang tanan lumalabay lang, kay ang tanan lumalabay lang, kay ang tanan lumalabay lang. Magmadasigunta ang pagbalik ni Jesus, haduol na ang pagtuota atong likunon, ug sa pag-alagad magpadayon. Bisan sa kalisdanan atong hisugatan, apan si Jesus lang ang saligan. Ang Diyos nagsaad nga siya magauban sa iyang mga katauhan.
kalisdanan, apan kining tanan lumalabay lang, basta si Jesus lang ang tutukan. Bisan sa kalisdanan atong hisugatan, apan si Jesus lang ang saligan. Ang Diyos nagsaad nga siya magauban sa iyang mga katauhan. Muabot ang panahon, kita pagkalutuson tungod sa pagkinabuhing Diyos nun. Apan kinahanglan ang pagmaunungon tungod sa kinabuhing dayon. Bisan sa kalisdanan atong hisugatan, apan si Jesus lang ang saligan. Ang Diyos nagsaad nga siya magauban sa iyang mga katauhan. Bisan sa kalisdanan atong hisugatan, apan si Jesus lang ang saligan. Ang Diyos nagsaad nga siya magauban sa iyang mga katauhan, sa iyang mga katauhan, sa iyang mga katauhan. Ka ba naniniwala siyang may likha sa lahat ng bagay na iyong nakikita? Di mo ba lubos maisip kung paano niya ginawa ang ating mundo walang kasing ganda? Di ka ba naniniwala sa kanyang kaharian at sa buhay na walang hanggan? Di mo ba lubos maisip na sadyang mayroong langit at ito ay para sa ating lahat? Di ka ba naniniwalang siya ay tunay at siya ang nag-iisang Diyos na buhay? Wala nang iba pang higit na makapangyarihan, maniwala kang tanging si Jesus lamang. Di ka ba naniniwala ang iyong buhay na masayang lang at walang saysay kung wala si Jesucristo sa ating mga puso? Kaligtasan ay di matatamo. Di ka ba naniniwala tanging siya lamang at wala ka ng ibang kinakailangan? Papasukin siya ngayon sa puso
puso mo, kaibigan, ang kaligtasan ay iyong makakamtan. Di ka ba naniniwalang siya ay tunay, at siya ang nag-iisang Diyos na buhay? Wala nang iba pang higit na makapangyarihan, maniwala kang tanging si Jesus lamang. Siya ang noon at ang ngayon, siya ang sagot ng iyong tanong. Halina't maniwala sa Kanya, maniwala ka. Di ka ba naniniwalang siya ay tunay, at siya ang nag-iisang Diyos na buhay? Wala nang iba pang higit na makapangyarihan, maniwala kang tanging si Jesus lamang. Di ka ba naniniwalang siya ay tunay, at siya ang nag-iisang Diyos na buhay? Wala nang iba pang higit na makapangyarihan, maniwala kang tanging si Jesus lamang. Maniwala kang tanging si Jesus lamang. Maniwala kang tanging si Jesus lamang. Igsuon palandungan nga ikaw sa Diyos ihigugma. Siya nagtawag kanimo sa pagduol kaniya. Busa igsuon sa Diyos balik na, samtang may panahon pa. Kay ang ugma ulahi na, ug sa kaluwasan masirhan ka. Igsuon padayon lang sa imong pag-alagad, kay imo unyang makuptan ang kinabuhing way katapusan. Busa igsuon sa Diyos balik na, samtang may panahon pa. Kay ang ugma ulahi na, ug sa kaluwasan masirhan ka. Panahon sa kalisdanan, si Jesus atong saligan, kay siya andam mutabang sa iyang mga katawhan. Busa igsuon sa Diyos balik na, samtang may panahon pa. Kay ang ugma ulahi na, ug sa kaluwasan masirhan ka. Busa igsuon sa Diyos balik na, samtang may panahon pa. Kay ang ugma ulahi na, ug sa kaluwasan masirhan ka. Ug sa kaluwasan masirhan ka.
o sa kaluwasan masilhan ka. Ngano wala kay gana sa pagsimba, ngano wala kay gana muday niya. Tungod ba kadaghan sa problema mo, o tungod sa mga negosyo mo, ang kanindo ning mga butang, ang hinungdan ni ining nga tanan. Hinumdumi kini lumanabay lang, kay kining tanang butang dayan-dayan lang. Ngano wala kay gana sa pagsimba, ngano wala kay gana mudayig niya. Tungod ba kadaghan sa problema mo, o tungod sa mga negosyo mo, ang kanindo ning mga butang, ang hinungdan ni ining nga tanan. Hinumdumi kini lumanabay lang, kay kining tanang butang dayan-dayan lang. Ang kanindo ning mga butang, ang hinungdan ni ining nga tanan. Hinumdumi kini lumanabay lang, kay kining tanang butang dayan-dayan lang. Ang kanindo ning mga butang, ang hinungdan ni ining nga tanan. Hinumdumi kini lumanabay lang, kay kining tanang butang dayan-dayan lang, kay kining tanang butang dayan-dayan lang, kay kining tanang butang lumanabay lang. Naghinapos tanga panahon, igsuon kinahanglan kita mangandam sa atong kinabuhi ni ining kalibutan. Kay basig mo sira na ang kaluwasan. Si Jesus habit na mo balik, igsuon andam ka na ba sa pagsugat uban sa imong pamilya. Kinahanglan igsuon mangandamta sa atong pag-alagad
adunay pagsulay, problema, kalisdanan, atong isugatan. Apan kang Kristo, itugyan ang tanan, aron maangkon mong kadaugan. Si Jesus hapit na mo balik, igsuon andam ka na ba? Sa pagsugat uban sa imong pamilya, kinahanglan igsuon mangandamta. Ang atong kinabuhi hinulaman lang, walay usangan na sayod kanus a bawian. Kinahanglan gayud ato kining ampingan, kay ni Jesus kita gipagkamatyan. Si Jesus hapit na mo balik, igsuon andam ka na ba? Sa pagsugat uban sa imong pamilya, kinahanglan igsuon mangandamta. Kinahanglan igsuon mangandamta. Kinahanglan igsuon mangandamta. Sa puloy anang malipayon, ug sa pag-alagad matinod anon. Puloy anang bulawan, iyang giandam, alang sa mga matinumanon. Mana ug asawa bisan sa kapitpus o kahamugaway, mga anak ato gayong giyahan sa pagsubay sa kamatuuran. Kayang Diyos naghandom sa puloy anang malipayon, sa pag-alagad matinod anon. Puloy anang bulawan, iyang giandam, alang sa mga matinumanon. Bisan moabu ang daghang pagsulay, magpabilin nga maliun ang panimalay. Pagsalig kang Kristo gikinahanglan, aron maangkon ang kadaugan. Kayang Diyos naghandom sa puloy anang malipayon, sa pag
matinod anon. Uloy anang bulawan, iyang giandam, alang sa mga matinumanon. Uloy anang bulawan, iyang giandam, alang sa mga matinumanon. Alang sa mga matinumanon. Alang sa mga matinumanon. Ang kinabuhita, hinolaman lamang, sa ato ining ampingan. Kay basig mo abot ang kamatayon, kinahanglan mangandam sa tanang panahon. Susiha ang kaugalingon mo, kung naa ka ba sa pagtuo kay si Jesus nag-andam, kinabuhing way katapusan. Ining kalibutan nga atong gipoy-an, puno sa tentasyon o kadautan. Apan hinumdumi nga kining tanan, paingon ngadto sa kalaglagan. Susiha ang kaugalingon mo, kung naa ka ba sa pagtuo kay si Jesus nag-andam, kinabuhing way katapusan. Susiha ang kaugalingon mo, kung naa ka ba sa pagtuo kay si Jesus nag-andam, kinabuhing way katapusan. Kinabuhing way katapusan. Kinabuhing way katapusan. Pagtuo kay ikaw nga gyoy bugtong paglaom ko, bisan sa kalisod ikaw ang dalang panan kanimo. Itugyan ko ang tanan, panahon sa kasakit ug mga pagsulay. Gupti ko sa gamhanan mong bugtong,
kasing-kasing puno sa kaguol. Ginoo, ikaw ang paglaom ko sa akong paglakaw. Ikaw ang kauban, dalan nga malisod subayon ko. Bisan nga masikpit ang agianan ko, ang saat ni Jesus saligan ko. Ginoo, pagkuha ang kinabuhi ko, kay ikaw ayo'y bugtong katabang ko. Kaysa akong kaugalingon, wala yun ko'y mahimo, kang Jesus ang tanan itugyan ko.